Mintras na kayo diha, pagkuha sa mog anagon, mag-anag ta, kay murag giguto mang kuda. Asa man ta manguwalo. Mga laya namang kamaisan lo. Unsay anagong nitulo. Maglagtang na lang ta. Aw, wala na pa'y maanag. Sige, nalang ko i-istorya ninyo. Kabalo ba mo unsay sinugdanan sa away sa Muslim o Kristiyano? Sagid ay sinugdanan pa. Ha? Sa una mang God, na maligya ang Muslim og sundang. Ug aduna po'y Kristiyano na namaligya og habol. Ug mao to nisagit ang Muslim og sundang, sundang. Nisagit pod ang Kristiyano og habol. Ug dito naglagot ang Muslim. Kay abi niya ang iyang sundang mo'y giingnan og habol. Nya lo, patay gid ang Kristiyano. Patiwas ako! Basa lagba ba ay? Bastos! Luya pod. Da, kapiso naon. Da, Patiwasasan na niyo si Papa. Sorry buang. Mao to, gidool sa Muslim ang Kristiyano. Human, gitigbas. Ingon ka habol. Putol man lagi. Oto, dito na nagsugod ang ilang mga away. Pwede naman. Kami na akong kunal. Asa na matatapit, boss? Pagulat lagi mos akong mando. Oo. Kumot na kay ginagon. Luyuan ang kamaisan. Ilang barangay. Barangay barang. Ito na. Boss! Gutom na kay boss! Anay! Ay pasakay pang labot ya. Ikaw juga selangan na. Barangan juga. Okay, boss. Boss, tapoy na kayo, boss. Gusto na kong pahuway. Unsaman pa? Ato ni papawayan dayon? Istipot lang na. Kaya mawala ang tagpusa. Tara! Ay lo, kadlaw na. Di pa mo mga tulog? Ayaw. Kamu lang say pangatog. Kaya ko, tingbon lang ko ni akong katog. Nagbantay pa ko sa akong anagong laya. Kamu! Pangatulog na sa mga? Sige, buang. Mga tulog na me. Good na. Boss, tagan na kita, boss. Stilan! Ay sapa! Mauna ni! Ay mas pitokon! Nagunag ikyas, boss. Hadlok ko rin mamatay. Ay pastilan ba ng bata? Talawan na biyag. Kan sakit ng bata oy. Sige! Panggubanan ng mga balay! Oh, ay mo pagluhag, aran di mo puspusan. Boss, kagagmay, swerte. Huwag galya. Uske! Ano yung mga biyag?
Aw, good job. Pantay sana. Dagan mo. Uy, bali. Padayon tigdagan o ako na silang pampuspusan. Sus, wajib ko kapangandam. Ako'y bahala to, boss. Lightning tado! Lightning balos! Igara na ka. Gusto na! Fight. Fight. Aw, wala na tay maanag. Sige, nalang ko i-istorya ninyo. Kabalo ba mo kung sa'y sinugdanan sa away? Sa tudo? So maato, gidool sa Muslim ang Kristiyano. Human, gitigbas. Og maato, Sama rin. gidool sa Muslim ang Kristiyano. Human, gitigbas. Nya human, og maato, dito na nagsugod ang ilang away. Jujur wala lagi ang tanong bro. Anay! Ay, patagag pahilabot niya! Anay! Ay, patagag pahilabot niya! Juga selangan na! Parangan juga! Kamu, pangatulog na semua. Kamu, pangatulog na semua. Bos, buntagan na kita, bos. Asa mas pitokon! Ikas bos. Asa mas pitokon! Naguna-unag ikas bos. Ay, Adlok ko rin mamatay. Nung lubot na nung ting. Ay, mas pitokon! Naguna-unag ikas bos. Adlok ko rin. Fight. Ay, mas pitokon! Naguna-unag ikas bos. Hadlok Alapas ko na. Fight. Asa? Ay, mas pitokon! Naguna-unag ikas bos. Hadlok ko rin mamatay! Ay, pastilan ba ng bata? Talawa na biyag. Ang sakit ng bata, oy! Buske, ano yung mga biyag, Buske? Go. 1, 2, 3, fight. Lightning balos, tumbukol! Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtunra ka. Sana all hitsuraan ko, okay ka.